dito rin ganina sa bukid mga igsoon, nawahi ko nila. So niapas ko nila mga igsoon. So atong gibilin ang ato ang bao-bao des gawas ug ang mga tricycle ug motor sa atong mga kaubanan, mga kaigsoonan igsoon. Ug atong gisuot-suot ni diring dapita. First time pa na ako nakasulod aning dapita. Adtuo na to ang payag sa atong igsoon kay adto daw ta mag-cottage service. First time na ako diri igsoon, puno og mga kasagingan diri, walay-balay kaayo. No, so ako may nawahi ning apas ko, nangutana lang ko kung asa dapita ang balay sa amuang kauban. So mao to hapon naman ning iub-ngiub na igsoon na ni sa mga around almost 6. No, mauni ang uban diri nga balay na ay nagsuga na. So mauni ning suot-suot ko diri sa kalibunan mga igsoon, ning lugsong ko na mga lugsungon na itungason kay medyo bukid ni siyang dapita. Unya na ay lain na pud nga lugsungon nga na ay gamayng sapa. Salamat day sa Ginoo mga igsoon kay kung ulan pa ni kaning magian na to diri kuan ani tubig siya. So tungod kay init man, so ang tubig gamay ra o mao na siya gamay sapa ni nga maoy amo ang gilabyan ganina unya. So hinglabang ko ining apas man ko nila. Ining lantaw ko atong unahan, nakita na akong payag, no? Payag ni tatay nga mo ang tapukanan kay ari may mag-cottage service. Actually, first time pa ni dira akong anak ko. Gisugat ko niya kay akong gitudluan og asa pa dong mao daw ning babaw. So atong ubang mga kaigsuonan nag-una na diri mga igsuon. Ang uban pod moapas pa. So ako ra usa ang ning ari naginusara ra ko ning time. Apan napay uban nga wala pasad kaabot. So niabot ta ning payag ni tatay og day atong mga kauban diri nga nag-una pa nako ni. No, sila pastora akong asawa unya. Si tatay dara diri mao gini siya tag-iya ni nga payag igsoon, no. Nagandam na siya og sudan para panihapon magsugba og baboy man ni dara ay. Mao ni sugba. Okay. So dara tong kauban sa church pod og iyang paris nga mao poy cook. Sila ang nag-prepare sa ato ang panihapon igsoon. Ug diyan na nahuman na unya atong giampuan dayon ni siya mga igsoon kay mga una ta sa lamian nga giandam nila para sa atong panihapon. Og dara, ngaon sa ta aron natay hilison inig sayaw na to, inig awit na to para sa Ginoo mga igsoon. So mao na ni siya. Ito ang panahon, di na uso ang magbaslay. Ito ang panahon na magbabalik loob sa Kanya. Kaya magsama-sama na mag-apoy sa ngalan niya. Ano man ang dyablo ay tutukin na. Halika na, tumayo na, ipahaya ang tagumpay niya. Halika na, kumain na, magbigay kalakasan sa presensya niya. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya pagka sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko binitawan ang lahat na pangako niya. Tumalaga sa pagpapalan aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta mula Hilaga Silayan. Di mo kanluran lahat ng tagumpay. Tumalaga sa pagpapalay aking natanggap na. Sinabi ng Diyos, angat ang buhay ko.
Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya, pagka sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko binitawan ang lahat ng pangako niya. Lumalagas ang pagpapalay, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Silangan, Timog, Kanluran, lahat ng tagumpay. Lumalagas ang pagpapalay, aking natanggap na. Wala'y rason niya dili ka pagabayaan mo. Wala'y rason niya dili ka na mo alam. Pasidungan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos anak mo, imong katawhan wala'y rason nga dili ka na mo simbahon. Wala'y rason nga dili ka pagabayahon. Wala'y rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan.